Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes karon pizza 17 ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Noonay B. Ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, lalaki na kuhaan og druga balhog sa bilangguan. Tourism Development Plan, suporta sa agrikultura, gihisgutan sa Economic Development Committee. National Food Authority nalagpasan na ang palay procurement target sa unang kabulan ning tuiga. Departamento sa Panglawas gipaklaro nga wala pa ay napamatud ang direktang makaayo alang sa dengue. Pilipinas lakip sa 90 ka mga nasod nga misalmot sa Ukraine Peace Summit sa Switzerland. Dole gisaway ang pagkahilakip sa Pilipinas sa worst countries for workers. Balita sa gawas sa nasod. UN nanawagan sa North Korea nga tapuso na ang self-imposed isolation. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon sa Pakistan, biktima gihapon sa blasphemy law. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gisikop si alias John Mark human nakuhaan og gituhoang shabu. Kini human gipatuman sa mga otoridad ang search sa warrant niadtong Hunyo 15 dito sa iyang panimalay sa Purok 8A, Barangay Santiago. Nakit-an sulod sa iyang kwarto ang usa ka large ug usa ka medium ug usa ka small size nga sachet nga gituhoang shabu apil sa mga drug paraphernalia. Lakip sa i-drug test ang iya ang kalib-in partner nga gituoang apil usab nga nigamit og druga. Ana sila karon sa kustodiya sa Police Station 1 alang sa tukmang disposasyon. Gihisgutan sa Economic Development Committee ning baguhay lamang ang feasibility study alang sa Metropolitan Food and Agri-Based Products sa clusters. Support kini alang sa Barangay Agricultural Extension na Workers Bill, Project River Reactivation sa Mindanao River, Basin Management Council o Region 10 Tourism Development Plan 2023 o 2028. Sa baguhay lamang nga gipahigayon nila ang meeting. Nahisgutan usab sa ang revitalization sa Bayog Island o ang Asenso Iliganon Investment Roadshow sa Sangrila. Ang Economic Development Committee ga-identify o ga-assist sa mga hagit o oportunidad sa mga mapalambo nga ekonomiya sa rehiyon. Nalagpasan sa National Food Authority upgraded palay procurement nga target niini sa unang kabulan ning tuiga sa pamaagi sa mga lakang sa National Food Council sa pagpangulo usab ni Agriculture Secretary Francisco Chio Laurel Jr. nga patasan ang buying prices, pakusgan ang national buffer stock o patasan ang kita sa mga mag-uma. Niadtong Hunyo 13 ang humay procurement sa National Food Authority ang mukabat na sa halos 3.37 milyon ka mga tag 50 ka kilo matag sako. Medyo lagpas sa upgraded target nga 3.36 milyon ka mga sako.
sa pagkakaron. Ang kinatibuk ang inventaryo ang paigo aron masakop ang upat ka adlaw nga national buffer stock kon ugaling adunay emergencies o kalamidad. Pag kon gipalig-on sa National Food Authority Acting Administration kon Administrator Larry Lacson ang pagsalig sa ahensya nga ipadayon ini ang pagpalit og humay nga mas taas nga presyo kaysa mga negosante nga motubag usab sa panawagan sa mga mag-uma alang sa padayon nga suporta. Sa kinatibuk ang budget 17 bilyones pesos nga gigahin alang sa pagpalit og bugas karong tuiga. Lakip ang rollover funds gikan sa nakalabayng tuig. Minamintinar paghihapon sa National Food Authority ang kapin kun kulang 12 bilyones pesos alang sa palay procurement sa mosunod nga 6 ka bulan ning tuiga. Una nang gikataho nga niadtong tunga-tunga sa Abril, gipatasan sa National Food Authority Council ang buying price sa maximum nga 30 pesos kada kilo gikan sa kanhi selling price nga 23 pesos kada kilo. Dungan sa pagpataas sa beef price nga 17 pesos kada kilo gikan sa 16 pesos. Gawas panini nagtanyag usab ang ahensya sa lain-laing programa nga makatabang aron na pagpahapsay ang produksyon sa bugas. Lakip na ang suporta gikan sa Rice Competitiveness Enhancement Fund sa ilalom sa Rice Tariffication Law. Ang mga pagpaningkamot inis kagamahanan ang nagtumong nga ipasaka ang panginabuhian sa mga mag-uma og masiguro nga makadawat sila og patas nga kita alang sa ilaang paningkamot o dedikasyon sa produksyon sa agrikultura. Sobling nagpahinumdom ang Departamento sa Panglawas ngadto sa publiko nga wala pay napamatud-an nga epektong pagpanambal sa sakit nga dengue. Sa padayon nga pagtaas sa kaso sa dengue sa Pilipinas, gisulti ni Department of Health Medical Officer Dr. Kim Patrick Tejano nga ang virus ang malisod nga makabaton og antivirals. Gisulti ni Tejano nga nagpadayon paghihapon ang pagtuon sa mga posibleng pagpanambal alang sa dengue. Apan wala paghihapoy gitumbok nga epektibo sa pagkakaron. Samtang subling gipatinaw ni Tejano ang pasidaan sa Departamento sa Panglawas nga paggamit og alternative og herbal treatment alang sa dengue sama sa tawa-tawa, siling labuyo og bayabas. Sumala pa sa Departamento sa Panglawas ang pinakamaayo nga pamaagi aron mapakigbatukan ang sakit nga pamaagi sa paglikay sa mga lamok. Girekomendar nini ang pagsuot og taag-as nga mga sapot o pantalon, sweatshirt aron nga malikayan ang ma-expose ang panit mogamit og mga lotion o spray sa pagpakigbatok sa lamok. Giawagan usab ang mga Pilipino nga magpakonsulta og sayo sa doktor kung makasinati og mga sintomas sama sa hilanat, pagpanakit sa ulo, pagpanakit sa kaunuran o kasukasuhan, pagsukasuka. Alang kang Tejano ang pamaagi sa paglikay o pagkontrol sa dengue ang sayong pagpa-diagnose. Lakip ang Pilipinas sa 90 ka mga nasod sa tibok bahin sa kalibutan na mitambong sa Ukraine Peace Summit nga gipahigayon sa Bergenstock, Switzerland. Nagtigom ang mga leader sa lain-laing mga kanasuran aron makabaton og konsensus mahitungod sa peace proposal sa Ukraine. Si Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez Jr. ang representante kang Presidente Ferdinand Marcos sa gipahigayong Peace Summit. Wala mo tambong sa nasong event ang China. Nakafocus ang hisgutanan sa Peace Summit sa isyu mahitungod sa gera bisan sa pagkaon o nuclear security. Mihirit usab ang Turkey ug Saudi Arabia nga magpahigayon pa og usa ka panagtigom tungod kay mabulokon ang paglambo nga nanginhanglan og pagtambong sa Russia alang kang Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Nahimong malampuson nga Peace Summit tungod sa mga mitambong nga kalibutanong leaders nga matawag nga usa ka kasaysayan. Wala usab nakatambong sa Peace Summit si US President Joe Biden. Apan iyang gipadala si US Vice President Kamala Harris. Sa bispera sa summit, gisulti sa Russian President Vladimir Putin nga tapuson sa Russia ang gubat kon musugot nga ang Kiev
nga ihunong ang mga ambisyon ini sa NATO ang ihatag ang upat ka mga probinsya nga giangkon sa Moscow apan hugot silang gibalibaran sa Ukraine o sa mga kaalyado niini. Gisaway ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma ang pagkahilakip sa Pilipinas sa listahan sa International Trade Union Confederation sa Top 10 Worst Countries for Workers. Sumala pa ni Laguesma, dili kini makatarunganon og wala kini nagpakita sa kasamtangang sitwasyon sa nasod. Dugang pa sa kalihim makapasubo og dili kini madawat ang gihatag nga ratings sa ITUC sa nasod nga Pilipinon kundiin gihatagan niini ang Pilipinas sa rating nga 5. Ang rating nga 5 mao ang nagpaila sa samtang ang legislation mahimong nga maghisgot sa pipila ka mga katungod ang mga mamumuo epektibo nga walay access niini nga mga katungod og busa naladlad sa mga autokratikong rehimen og dili patas nga mga buhat sa pamuo. Gilakpitan usab sa ITUC ang red tagging og pagpatay sa Filipino labor unionist. Lakip sila si BPO Industry Employee Network Organizer Alex Dolorosa o kilusang Mayo 1 Organizer Jude Thaddeus Fernandez o gikaingon nga ang pagpatay ang duha ka inilang unionist ang mimugna og kahadlok og pagpahilom usab sa mga tingog sa mga mamumuo. Gi-question usab ni Laguesma ang gikataho nga kakulang sa akses sa katungod sa mga trabahante. Yatagan og katinawan usab ni Laguesma nga ang mga nasangpit nga mga kaso mao ang dili pa usab paigo aron mahilakip ang Pilipinas sa listahan sa worst countries. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nanawagan ang United Nations ngadto sa nasod sa North Korea aron undangon ini ang self-imposed isolation. Sumala pa sa UN Commission on Human Rights nga gikasubo nila ang daghang mga kaso sa paglapas sa tawhanong katungod nga gihimo sa gobyerno ngadto sa mga katawhan. Tungod niini dili gawas nun ang mga tawo gihapon sa North Korea og nahabilin sa pag-uswag. Dugang pa sa UN Commission on Human Rights kinahanglang manubag ang naasong nasod sa mga katawhanong katungod nini apan depensa sa China o Russia nga dili na ang iyang paghisgutan pa ang naasong human rights violations sa North Korea tungod kay wala na kini nakaapekto sa kalibutanong kalinaw. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon gikataho sa International Christian Concern nga biktima paghihapon sa mga nag-abusar sa blasphemy law sa nasod sa Pakistan ang mga Kristohanon nga hinungdan sa hulga sa mga kinabuhi sa mga magtotoo tungod sa naasong akusasyon nga sila nagpasipala nahimo kining pamaagi aron mapatay o mapahawa ang mga Kristohanon sa nasong nasod. Mainumduman nga ang nasod sa Pakistan nakahatag og dili maayong pagtrato alang sa mga Kristohanon sa naasoing nasod. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang hanging habagat padayon makaapektar sa Kabisayan, Luzon ug dinhi sa Mindanao. Ang tibok dapit sa Mindanao makasinati og panalagsang pagpangdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan, kilat og pagpanalugdog epekto sa localized thunderstorm. Adunay mga pagbaha o pagdahili sa yuta sa kalit nga pagbundak sa ulan. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa habagatang kasadpan ngadto sa habagatang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnawon ana sa 27 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:27 ug mosawop unya sa alas 6:27 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. Udi XSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor
Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug moingon maayong buntag Iligan.